everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Limbo. Naitaw ka nga kinahanglang ikahibamat, Dorina. Ha? Gisultihan ko na ikaw. Nga doon ay tulo kahigala si Laila. Og mausap kini ang iyang gikalalis. Bahin sa bata o kwarta. Ang akong nailhan lang. Kasi Dario ra. Kay mao kini ang uyab sa akong apo. Ha? Og mao kini ang mukuha ni Laila sa bar kung mo pauli na siya. Kung mao ka na, Lola, posible nga mo balik sa maong bar ka ng Dario. Oo. Tungod kay mao kini ang ilang abutanan. Salamat, Lola. Pangitaon ko ka ng Dario. Kung gusto kang makitaan siya, kinahanglan mo itambay ka sa bar nga gitrabahoan sa akong apo. Mao kina ang buhaton ko, Lola. Pero tabangion ako sa pagpahiluna sa akong apo. Ni akining kwarta, Lola. Wa ka na'y kuwang. Kinabuhi sa imong apo ang bugti ni anang maong kwarta. Busa, ikaw ang mo desisyon kung unsaon na nimo. Pila magkinitanan. Wa ko mahibaw. Ipalang ka na aron mahibaw ka, Lola. Unsa? May gitago ang dagang kwarta ang apo ni Lola nini? Mao ka na, Joseph. Amo kini nakuha sa luyo sa iyang aparador. Klaro na lang. Nga mo ni ang hinungdan nga gipatay siya. Pero, nganong kipatay man siya? Nga wa pa nila makuha ang kwarta. Oh, may sa tingali ka ng Laila sa iyang grupo. Ay. Dorina, dili maayo nga manghilabot ka ng grupo. Dili ko gusto nga may daotang may tabo nimo. Ako na kini nasugdan, Joseph. Dili na nina ako mahimong hunungon. Kinala mo balik ko sa bar, nagitrabahoan ni Laila. Mag-unsa nam sa gadito? Gibati ko lang. Nga ato na ko dito mahimamat ang ubang nakailan ako. Sawa pa ko maamnesya, Joseph. Dorina, kung dako man kay ang kwarta nga gitaguan niya ng Laila, nagpasabot ka na nga dakong grupo ang niyang koneksyon aron makuha ang maong kwarta. Ako nang gipaihap ni Lola nini. Pilagyud ang sod sa itong mga bag. Usa ka milyon og tunga ang sod sa bag. Usa ka Usa milyon? ka milyon? Oo. Mao kini ang bili sa kinabuhi sa akong apo. Nganong iya magkining gitaguan. Tingali, dili maayo ang mga higala sa imong apo. O posible nga miyembro siya sa sindikato. Tungod na kini sa sobrang pangandoy nga badato. Mao kini ang nagtukmo niya nga magtago og kwarta nga dili iya. Wa na kita'y mahimo pa, Lola. Gawa sa pagpahiluna sa imong apo. Tabagi ko ninyo. Gusto ko nga mapahiluna sa mayong lubngana ng akong apo. Kami na ang bahala niya, Lola. Gusto kong mutambong sa iyang haya. Ayaw ka pala ka. Pero kinalang sikreto kang muadto sa purinarya. Boss, usa ka tiguang lang ang inyong gipangita. Wa pag yun ninyo makit. May nakatabang sa tigawang, boss. O gitaguan ka eh. Mao na nga ako guna-guna, boss. Pakitaan ninyo!
Pugay na akong gisango ninyo. Pila na kabuan. Pero wa gihapon kinahimo. Gipulaan ako hapit sa musaad. Ug wa nimo gamita ang imong utok. Pa! Nganong gipatay man ninyo si Layla, nga wa pa man ninyo makuha ang kwarta. Ha? Nagkalitan mi, boss. May aksyon sa dagan ko. Pa! Bugo! Nganong wa man ninyo kuuta sa ilang bahay. Nagtago siya, boss. Ayaw lagi ko hatagig batik nga rason. Hello, boss? Poldo, ikaw na ang sangunan ko sa pagpangita sa tiguang apuhan ni atong Layla. Ug si Emil na ang manghita sa kwarta. Ha? Nagkabati ka sa kung gusto. Oo, boss. Ug gusto ko nga mapatay gyud nimo ang tiguang. Ibasin kung dunay nasulti si Layla niini. Ug nahibaw siya kunain ang kwarta taguis siyang apo. Oo, boss. Gusto ko og dali nga resulta, Poldo. Oo, boss. Sige. Nahibaw ka ba kung asa ka magsugod sa pagpangita sa tiguang? Oo, boss. Sa punerarya. Sa haya ni Layla. Nahaya na yun ay si Layla sa punerarya. Oh, napahilo na ako na. Human malubong si Layla, Lola. Unsay plano mo? Ramot, o pa ko mahibaho. Pero tingali, mapaulit na lang ko sa among probinsya. Mas makaayo nimo nga magpalayo na kaning dapita, Lola. Tungod kay basin kung ikaw ang interesan sa mga datang tao nga konektado sa imong apo. Ay kabala ka. Ihatod kay ikaw sa probinsya nga gusto nimong adtuan. Sir, diyan ta sa punerarya. Ay, Dok. Sige. I-park na lang ang auto. Noy Loloy. Kami sa Dorina ang unang musod. Oh, ni anata sa punerarya. Pangitaon na nato kung hain gihaya si Layla. Oo, boss. Lihok na mo! Ako ang muuna og sud. Ayaw. Ako na. Dinig ka lang una sa auto, Dorina. Pero Please, itugyan lang nako ning butang, okay? Dali na, Lola. Sige. Dali na, Lola. kung may problema sa sud, i-chat ko, Joseph. Tuwa sa second floor ang haya ni Layla. Kinlangan ako ng mamantayan. Leopoldo? Dok? Ni adi ka sa punerarya? May paryente ka nga gihaya din eh? Ang akong pag-umangkon ang gihaya, nasa ibabaw. Ikaw, may bilaran ka din eh? Oo. Akong amigo. Okay. Sige. Muna namin ha. Dali na la. Ang tigo nga kauban sa doktor. Murag ang apuhan ka to ni Layla. Tuwas na paingon sa second floor. Sundan ko sila. Ma'am Dorina. Asa man ka, ma'am? Musod ko. Pero hayat ingon man ko si doktor, ma'am nga ani na ka dinis gawas. Dili ko batang kinalang ipahiluna kung asa ko angay mahiluna. Ano ni mga ako, Armas? Ayaw gining ipakita ni Joseph, ha? Pero ma'am, ma'am, agoy, dili maslitan tugay ko si Madam Dorena, kabugnaw ba yung pistula nga iyang gipagunitan ako. Kapalo ka sa mupabuto eh.
Niya na kita sa haya sa imong apo, Lola. Oh, Oy, bisan no siya nga higala nga niya. basi nahadlok nga mo bisita niya ang iyang mga higala. Okay, sige. Ikaw na bahala sa imong apo, ha? Ani lang una ko din idapita sa pultahan. Oh, dili. Tuwagin mo sud sa hayat ni Layla si Dr. Joseph ugang tiguang. Klaro na kayo nga. Nga ang tiguang nga kauban si doktor. Mao ang apuhan ni Layla. Ug siya ang sunod hayaon karon. Atangan ko siya sa parking lot. Kina na makalitlisab ko sa hayat ni Layla. Oh. Taysa. Kanang lalaki nga nanaog sa hagdanan. Ang lalaki ka nang misangpit ka na akong Salome. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!